Lisod ang pag-adto sa ganahan imong adtuan kung dili ka musubay sa insaktong dalan nga paingon sa imong adtuan. Amen? Kung nagtan-aw ta ni Kristo, gitan-aw nato niyang pulo. Amen? Kung nagsubay ta sa dalan diyas pang Ginoo, kaning pulong mo'y atong gitan-aw. Kay niyon siya sa Juan 8:32, kung mahibalo ka mo sa kamatuoran, ang kamatuoran may maghatag niyong kagawasan. Ug kung aduna ka mo'y mga Biblia diha sa inyong mga kamot, palihog og abri diha sa Hebro 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Hebro 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. So ang pulong sa Ginoo kaingon, busa kay gilibutan man kita, giindag kong pundok sa mga saksi, isalikway ta tanan nga nakababag ka nato ug ang sala nga naghawid ka nato pag-ayo. Daganon ta nga matinul-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga mao'y gisandigan sa atong pagtuo ug tighimpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-anto sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya. Ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Mao kadto ang pulong sa Ginoo, akong gihangyo ang tagusa sa pagpanglingkod. Ug karon, dito maglangan. Atong palakpakan ang sinsya sa buhinamahan sa tinayo ni Pastor Omar. Sige, may buntag mga jadisi. So, lain usab nga topic ang ato ang sigutan karon, ang pagdalagan nga si Kristo ang ipupusan. Mo ni ang titulo sa ato ang topic karon, ang pagdalagan nga si Kristo ang ato ang ipupusan. So, in verse 1 niyon sa dito nga kinahanglan daw nga isalikway nato ang ato ang mga sala o mga nakabalabag nato kay daghan daw nga nag-witness nato. Sa maong bersikulo, daghan daw na nanaw nato. So ang witness diha, ang sa English, ang gitanaw sa English, cloud of witnesses. Dili ko siya crowd. Kung yung tanawon sa English, dili siya crowd. Okay, may isgutag crowd, mga tao man. Pero niyo siya cloud, panganod. Cloud of witnesses. So, ang ipasabot diya nga mga cloud of witnesses, kana mga daghan na nagtan-aw nato, kadtutong sa chapter 11 nga mga tao sa Biblia nga adunay pagtuo sa Ginoo. Gisgutan dito sa chapter 11 nga kanang naglakaw sila sa pagtuo, silang Abel, no? Si Abraham, si Moises, si David, silang Samson, silang Daniel, silang Jose, nagisgutan sa chapter 11. So sila nang ipasabot nga cloud of witnesses. But pasabot naa sila ginharian sa langit karon, pero gatan-aw sila nato nga mga followers po sa Ginoo, kana bang sumusunod po ni Kristo. So mura ang ingon nga abi nimo o ang imong pagpangalagan sa Ginoo, ang imong pagpangalagan og akuha, abi nato og tao ray gatan-aw dis kalibutan. But ining ka buntagon ipabalota nga aduna poy ga-expect nato dito sa ginharian sa langit. Dili lang ang mga heroes pagtuo sa karang tugon, kundi mismo si Jesus Christ. Gatanaw siya nato sa atong pag-serve sa Ginoo. So, gitanaw ta niya ron sa atong pagsimba. Gitanaw ta niya. Dunay witness nato. Every time nga mag-worship ta sa Ginoo, dunay witness. Dunay tanaw nato. And every time nga maghimo kutag mga dili mao sa tubangan sa Ginoo, gatan-aw gihapon siya. That's why delikado kayo ang paghimo sa mga dili maayo samtang nakristohano na ta. Kay dunay ga-record dito sa taas, dunay gatan-aw dito sa taas. Nga although dinis kalibutan dili ka makita sa mga tao,
dili ka makita samtang pagbuhat nimo. But recorded siya sa ibabaw. Mas maklaro ta sa ibabaw. Sa ilalom, dili kay ta makita sa usay gibuhat sa atong sikataw. But hinumdumi nga nasa ibabaw si Jesus Christ, gatan-aw, hasta pa ang mga heroes pagtuo sa karaang tugod. Kauban siya gatan-aw. Ano naman? Expectator sila. Magtan-aw sila kung gisuhid ba nato ang ilang pagkinabuhi sa una. Just like Enoch. Before siya gikuha sa Ginoo, nagkinabuhi siyang matarong. Just like Noah, before sila gipalulupan ng kalibutan, si Noah ray nagkinabuhing matarong. So sila na ang katanaw nato. Kung ang atong kinabuhi pud karon nagtinarong bata, ato bang gisuhid ang ilang pagkinabuhi. That's why niyon siya gipalibutan kita og mga saksi. Adili ng mga saksi niyo ba ang isgutan diha? Gipalibutan tag mga saksi. Kadto ng mga tao sa Biblia nga sa karaang tugon nga nangamatay na. Hindi nga tanaw sila sa ato ang kinabuhi karon. Amen? Amen. So, naron, natin mga puntong atong pupusan dito. Kaya nag-isgot siya og dalagan. Kaya ang pinakasikat mong sport sa unang panahon, ang lumba o dalagan. Pinakasikat na sport sa unang panahon. So, karon, kung magdalagan ang usa ka tiglulumba, yun siya, kuhaan ang mga nakabalabag. Kuhaon daw ang mga nakabalabag. So karon, atong imaginon nga naatas lumba, so unsa may makabalabag sa lumba. Number 1 diri nga punto igsoon ang atong uniform. Uniform. Ang atong bisti. Kabalo mo nga ang bisti makabalabag ni? Amen? Tagantang example. Di ba, naay mga Christian nga dili maayo yang bisti, dili siya musimba. Kay ang uniform pwede siya makabalabag kung ang imong mindset, usa kong musimba kung bago kong sinina. Usa kong mapakitag simbahan kung okay ang akong sinina. So, in marathon, sa pagdalagan po, naa sila uniform. Bisan magani sa basket na may uniform. Tirno uniform kung wapil ka o tournament. No? So sa lumba po, doon na sila tirno nga uniform. So what if, ako sa ka maglulumba, ikaw ako, niapil og lumba, tapos gapalahin ang imong uniform. Dili pareho ba sa uniform sa uban? Di ba? Kung dili pareho ang imong uniform sa uban, yan niapil ka sa lumba, ikaw mo'y makitag una. Inumdum ini. Ikaw mo'y madetect og una. Kaya nga naman, ikaw ra may nagpalahi. Amen? So that's why sa uniform palang daan, no? Ang uniform makapakuha ni og atensyon. Bisag layo kang gatanaw sa naglumba diri ka, na dito ang galumba. Kunya naay usa ka buok nga wala nag uniform, klaro kayo nimo, madetect nimo siya. Pero kung pareho sila uniform, di ka kaila. Di ka maka-identify o kinsa kay pareho sila uniform. Amen? Ako ni siyang mulaga ang masabta nato kung unsa ang pagdalagan sa Kristohanon. Ang pagdalagan sa Kristohanon diyan nagkinahanglan tag uniform. Inahanglan ta og bisti. Amen? Kabalo ko usang bistihan ng isgutan diri. Bisti sa pagkamataro. Mo ni ang atong uniform sa Christian. Nga niyon siya kay naay mga daghang saksi. So that's why mag-uniform ta, magbisti ta sa bisti sa pagkamataro. Kabalo ko kinsa nga bisti? Si Kristo ang atong isugo. Kay niyon siya, hukasan ninyo ang daang pagkatao o isulot niyo si Kristo. Mo ni atong uniform, si Kristo. Amen? So karon, dalagan. Pag dalagan na, lahi ang imuhang uniform. Ikaw ang nakita sa ibabaw. Sa mga spectator na nagtanaw sa ibabaw, ikaw ang nakita na yung una. Wala siya nag-uniform.
Yan niya pero dalagan. Igsoon, doon na yung sa istorya, niapil lang sa glumba, pero wala siya nag-uniform. Siya mo'y pinakakusog ng dalagan, o siya mo'y pinakauna nga nakaabot sa finishing line. Karon pag-interview igsoon, wala siya nakadawat sa award. Kaya ang problema, pagtanaw sa iyang uniform, dili mao sa uniform sa niapil og lumba. Dili yung to nagkuan kanang napadumala sa lumba. Dili ka pwedeng mo claim sa reward. Although ikaw nakauna, ikaw mo'y pinakapaspas, pero dili mo ma-claim tungkol kay wa ka ni sunod sa rules nato nga mag-uniform ta. Amen? So dili dahil yung nga, pero na yung pagdalagan sa Kristuano, dili dahil sa yung nga, bisan kung ikaw mo kusog mo dalagan sa pagkinabuhi Kristuhanon, ikaw ang kusgan. Wala na nagbater. Kung una ka o naulahin, ang gimater ana sa Ginoo ang antong uniform. Nisunod ba ta sa rules para manawat nato ang reward? No? Sama atong nauna siya, what's kadawat og reward? Ang nakadawat og reward kadtong nagsunod niya nga naa uniform. Amen? So, karon sa ako nang giningon, ang galahi maoy mapupusan. Ang galahi maoy mapupusan tungod sa atong uniform. Okay? Dili ko ta pwede nga muapil og dalagan nga magbukas. Amen? Naabay ni apil og maraton nga gahukas siya. Wala. Niyon siya ang Bible ngayon, hukasan niya ang daang pagkatao. Okay, dili pwede nga maghukas rata. Katong giwala na itong daang pagkatao. Iyon siya, isulot niyo ang bagong pagkatao na mao si Kristo. So, saan mo na pag-apply? Pagdalaga na ito si Kristo anong pagkinabuhi, dapat ato di ay isulot ang kinabuhing Kristohano. Dili itong ato nang gisulot sa unang panahon. Dili itong sige na itong gisuot sa unang panahon. Ang atong mga gawi sa unang panahon, isa, isulot na ning bag-o. Kaya mo ni atong disti. Muna ni atong gamiton sa pagdalagan. Amen? Now, sa Bible, doon ay mga tao nga nagpalahi. Sa ako nang gingon, kini lagi magpalahi, mo ni sanglit, o mo ni sige mapupusan. And kabalo ba mo nga, kung magpalahi ta sa atong ginawang Kristuano, pupusan tas Ginoo. Amen? Nataganta mo bulagan. Si Akan, kung nakabasa mo sa Bible, si Akan, kauban siya nilang Moises gikan sa Ehipto. Si Akan, nigawa sila Ehipto, nakagawa sila sa Ehipto, pero si Akan, siya nagpalahi. Kaya pag-abot sa kamingawan, yang itaguan ng mga Diyos. Nag-serve doon siya sa iserbisyuhan sa Diyos ni Moises. Apan, doon na siya itaguan ng mga Diyos. So siya mo'y gipupusan sa Ginoo. Sa tanan, sa 2 million ka mga tao nga nigawa sa Ehipto. Ngano gyud nga ang Diyos si Akan mo'y nakita. But pasabot, ang tao di ay magpalahi mo'y mapupusan. Amen? So, karon nga nagpalahi man si Akan, ang tunglo sa Ginoo siya ang napupusan. Grabe. Ang panimalay ni Akan, ang mga butang ni Akan, ang mga hayupan ni Akan, ang mga anak ni Akan, gidan-akan sa tunglo sa Ginoo. Ano man, kay siya ang nagpalahi sa lumba sa Panginoon. Amen? So that's why delikado ring moapil tas lumbas pang Ginoo, unya kita ray magpalahi. Wala na to gisulot ang kinabuhing Kristohanon. Madan-akan ta kay kita ang pupusan sa Dios. Kabalo pa ka ng pagpupos sa Dios. Pwede ta niyang padadaan o katalakman. Kay para gyud mausab ta. Pwede ta niya nga padadaan og mga lison. Pwede ta niyang padadaan og mga bagyos kinabuhi. Para gyud dili na ta magpalahi sa atong paglumba sa Kristohanon. Si Akan nagpalahi siya may gipupusan.
si Kura, si Datang, si Abiram, kung nabasa niyo sa Genesis, sila ni nagpalahi. No? Ganun nagpalahi sila. Silang tulo may musukol-sukol ni Moises. Silang tulo ang masigig sukol ni Moises. Silang tulo ang sigig supak ni Moises. Sila ang nagpalahi. That's why gipukusan sila sa Ginoo. Amen? Gipukusan sila sa Ginoo. Mas pinag si Moises ni Alin, niya si Moises, Lord, ayaw Lord, ayaw ipadayon ang imuhang ang pagbuhaton nilang tulo. Pero niyo ng Ginoo, pahawa Moises, kaya laglagon ko ning tulo. Amen? Alampingan kayo ang pagsukol-sukol niya. Kaya mapukusan ta o kita na nagpalaki. Amen? Sa lumba niyo siya, naaway mga witnesses, naay nagtanaw ninyo. So, dapat ang atong uniform pareho ta. Ang pagkamatarong nga ni anato, gikan ni Kristo nga ito isuko. Amen? Pukusan ta kung pukusan maganit ta bisa nagtinarong. Samot na kung dili ta magtinarong. Pukusan niya ta. Amen? Muna nga sa atong kinabuhi karon, dapat may uniform ta. Dapat niya apil tas lumba, nakasulot ang bisti sa pagkamatarong. Kung imong isulot gyapon ay imong daang pagkatao, katong sa unang imong pagkatao isulot gyapon nimo karon, mao nang mapupusan ka sa mga tragedy o katalagman hatag sa Ginoo. Amen? Pasalamat ta nga gitagaan pa ta niya kinabuhi, wa ta niya patyan. Wa ta niya ditso ang patay. Gani sa unang panahon ditsoon ko niya ang patay. Lamuyon yun ang tao sa kanang yuta nga muabi, lamuyon ko ditso. Doon sa ang kasuko. Pero karon by grace, gracias sa Ginoo, nagpahilog ug maayo ang Ginoo kanato. Pero bisan sa iyang pagpahilog nato, tagaan gud ta niya mga pagtulunan para gyud kanang magdalagan ta nga uniform ta. Amen? So, number 2 nga punto igsuon, sa diha nga modalagan ka, ninyong siya, daganon ta ang lumba nga matinud-anon. No? Gawas nga nata uniform, sa likoy nato ang salat, ninyong siya, daganon ta ang lumba nga matinud-anon. Amen? So, dapat dahil sa apil sa lumba, magmatinud-anay ta sa ato ang paglumba. Now, wag yung ta kahibalo, wag yung ta kakita og niapil og lumba nga ang ihang plano kanang ang apil-apil ra kay para makita sa mga tao. Kanang niapil og lumba, gipraktisan ko na nila daan, gitraining ko nilang kanang mutaas ilang hangin para pag abot sa lumba, makaabot gyud sila sa finishing line. Kay dili man gud ngayong niapil na taglumba, it's okay na. Niapil na taglumba sa Panginoon, it's okay na. Ang gitanaw sa Ginoo, makaabot batas finishing line. Amen? Finishing line ang gipangita sa Ginoo nato. Nga kanabang hantod sa katapusan sa atong gininhawa. Kung kuhaon na tayo ni kinabuhi, still naapag yung ta nagpabilin niya. Dili pa yung ta muhunong sa pag-alagad. Dili pa yung ibaylo ang atong pagtuo sa mga butang ni kaligtanan. So, number 2 nga punto igsoon, nga dili ka muhunong. Uniform muna. Ikaduha, dili ka pwedeng muhunong sa pag-alagad. Nakakita pa kag yapil og lumba nga niyon siya, kapoy naman, ugma ra ko mo padayon og lumba. Wala, di ba? Ang lumba isuon dihaan ang taknaa nga mapil kag lumba o di ka kaabot sa finishing line, wala nay ugma. Amen? Di ka pwede muli kramo sa nagdumala sa lumba nga, sir, kapoy ba man mo pahuway sa ako, sir, matulog sa ako, kay ugma ra ko padayon lumba. Wak na, sutoy na ang uban. Ugma, wala na yung lumba. Amen? Sampingay na nagsuon. Nga kung yapil tas lumba, dilig ta pwedeng mo pahunay. Kay may sama tatong storya sa turtle o sa rabbit. Nga naghagit ang rabbit sa turtle. Nga maglumba ta. Niyon ang turtle, sige, maglumba ta.
dalagan ang una ang rabbit. Sa laktod nga pag-istorya, ang rabbit perting layo o distansya sa bao. Niyon ang bao. Sagdi lang. Bahalang mapildi ko. Basta makaabot lang yung finishing line. Mo'y purpose sa bao. Pero niyon ang rabbit. Perting ang layo si bao. Matulog sa ko. Matulog sa daw siya. Kay inidul-dul na ni bao, usa siya mumata. Kay aptik man yun, para niya aptik yun siya. So, natulog siya, hinanog siya tulog. Wa siya kabalo, nga pagmata niya, ang turtle, tulo na lang kalakang paingon sa finishing line. Ang turtle may nakadaon. Ang point ato igsoon, dili ka pwedeng matulog sa Kristohanon. Amen? Dili ka pwedeng mupahulay sa Kristohanon. Dili ka pwedeng mukumpiyansa sa Kristohanon. Kay ni-apil man kag dalagan. Ni-apil man ta sulumpa sa Kristohanon. So dili pwedeng pahulayan nimo. Kada bitaw mo yung isa ko musin para pinasakitan ko. Pahulay na. Di isa ko turon ako sa pagunay-gunayon ang kasakit sa akong kasing-kasing. Ibig. Sunod tuig na kumusimba. Palabyon sa nako ni us katubig. Kay para ma-excited kung musimba. Hallelujah. Jadi si pamilya, ako na itong buhaton. Lokoy kayo ang imong espirituhan. Di manggani ka mundang o kaon sa imong pisikal. Buntag o to hapon gabi mo snack manggani ka sa imong pisikal. Para gud malikon imong pisikal. And how about sa imong espiritual? Us ka tuig wa ka ni simba. Us ka bulan wa ka ni simba. Tugyan na sakitan ra ka. Imong kalag. Luoy kayo. Tambok to ka. Pero ang kalagating pa kanimo. Sa tubangan sa Ginoo, pulokmanan ta. Amen? Ikatulong nga punto igso. Dili lang kay uniform, dili lang kay kanang dili kang munong, ikatulong. Mutanaw ka aning dalan. Tanawa ang dalan. No? Na ako'y gisulat diri. Lisod ang pag-adto sa ganahan nimong adtuan kung dili ka musubay sa dalan nga paingon sa imong adtuan. Now, ni-apil ka og lumba. Apil ka og lumba, naag na sa dalan, ngayon mong agian. Nga diha ra gyud magsuhit nga paingon sa imong adtuan. Ay ni-apil og lumba igsoon. Nga pag-abot dito sa kamingawan, kay layo-layo na ang siya mo'y gauna dito. Pag-abot sa kamingawan, yun siya. Wala may nagtanaw, wala may nakakita. Nang laktod siya. Tapos, pag panglaktod niya, siya mo'y nauna dito. Kaya nang laktod ko siya. Karon, ipangutana, ikaw mag-iwi nauna. Hain man kaagi. Wa siya ni tingog. Ganuman, kaya nang laktod siya. Naadi ay nakakita dito sa nahan. Nang laktod man ka, di hapon ka makaklaim sa imong reward. Dapat ni subay ang takas dalan nga mo ni ato ang sinabutan nga maglumba ta. So, lisod ang pag-adto sa ganahan imong adtuan kung dili ka musubay sa eksaktong dalan nga paingon sa imong adtuan. Amen. Kabalo mo in verse 2 kinsa nang adalan niyon siya tutuki si Kristo. Tanawa si Kristo. Di ba niyo sa John 14:6? Siya ang dalan kamaturan ng kinabuhi. Wala makaadto sa man kung dili mo agi niya. Kana biyang pag-agi niya, imo di ang tan-awon siya. Dili ra gyud kayong agi, tan-awon gyud nimo ang dalan. Daghan na nga salaan karong panahon na. Daghang Kristohanon na nga salaan. Kay dili na si Kristo ang ilang gitanaw. Tagatang example, gitanaw nila ang ilang relihiyon nga munay tinuon. Gitanaw na nila ang ilang tinuuhan nga munay tinuon. Ang kadaghanan ng mga Christian wa pa kabulag sa mga patuto. Diha sila nag-focus sa mga patuto nga kung i-refer nimo sa Biblia, wala gisultis Biblia. Kung nagtan-aw ta ni Kristo, gitan-aw na to niyang pulong. Amen? Kung nagsubay ta sa dalan, diyas pang Ginoo, kaning pulong mo'y atong gitan-aw.
Kay niyon siya sa Juan 8:32, kung mahibalo ka mo sa kamatuoran, ang kamatuoran may maghatag niyong kagawasan. Nganong ang kasagaran karon dili kagawas, kung nasalaag sila, tuwa na sila sa kalibunan, tuwa na dito, nisimang na Diyos kamatuoran. Kunya, wag gyapon sila kagawas dito, nasungkop na ng kakahuyan. Ngano man, wala nila tutuki si Kristo ang kamatuoran. Niyon ang mga bersikulo 2, tutuki si Kristo, kamo ni gisandigan sa atong pagtuo. Amen? Amen. Karon, mao nga masalaag ta. Ang usahay ang pupusan nato ang Koreano. Hallelujah. Usahay ang masalaag ta ang pupusan nato ang pastor. Usahay masalaag ta kaya ang pupusan nato ang simbahan. Usahay masalaag ta kaya ang pupusan nato ang pamaagi simbahan. Usahay masalaag ta kaya ang pupusan nato atong emosyon. Usay masalaag ta kay pukusan nato atong gipati sa sulod sa kasing-kasing. Usay masalaag ta kay atong kasing-kasing dili na ganahan sa pulong sa Dios. Usay masalaag ta kay di na ganahan mamati sa pulong sa Dios. Usay masalaag ta kay nasakitan ta sa nabuhali sa pulong sa Dios. Amen. Karon, i-remind ni kamuntagon. Insay dapat nimo pukusan. Si Kristo kay siya ang lahat. Amen? Karon, ayaw pupusi ang imong emosyon, ayaw pupusi ang imong mindset, ayaw pupusi ang sitwasyon, ayaw pupusi ang tanang naitabo sa imong kinabuhi. Kaya ang Diyos may nagpuput ana, ang Diyos may naghatag ana, ang Diyos may naipurpose ana. So kay siya may nagpuput, siya may naipurpose tanang naitabo sa imong kinabuhi, mayo dili mayo. That's why kitang tanan giaghat sa Ginoo, mututok ta niya. Tutuki si Kristo. Kay siya ang isandigan sa itong pagtuo. Kung siya atong tutukan, dili kita mahagba sa atong pag-alagan. O klaro yun, na kung siya atong tutukan, makaabot ta sa lugar na ganahan atong antuan. Amen? Amen. Kay siya na ang nagpuput sa lugar na atong ganahan antuan. God bless you, family.